Panotis loads please, nagmahal, naging kontento sa isa, pinaasa lang pala. Nang asawa, naghanap ng iba. So mo na guys no, bisan pag unsa pa ta pagkaseryoso ug pagkatarong nga natong partner karon, bisan pagkasado mo duha, pero once nga magbinuang na siya sa imuha, nadya posibilidad nga masakitan ka. Kay tungod ni salig ka niya. Yatag nimo ang tanan. Maong isulod lang nato sa una-una na kanang kasakit guys, natural jud na siya. Part jud na siya sa paghigugma. Duha man jud padulngan, pwede tang magmalipay, pwede tang masakitan, kay tungod ni sugal ta. Pero unta no, kanaon tang ubandra nga kabalo na gani kang minyo na ka, na nakay anak, dili na pronta ka magbuhat o dili maayo. Kay kabalo ka? Ang imo japong anak mao'y magproblema, inig kadako ana, mangitag papa, mangitag mama. Ug dili po nato isisi sa atong kaugalingon kung nganong nibiya to siya. Kay siguro didto siya mas magmalipayon, maong didto siya. Dili man po nato masisi ang tao kung nganong nibiya sila sa tuwa. Maong wala tayo nga isisi sa tong kaugalingon, ang importante gibuhat nato ang tanan. Gibuhat nato ang tanan, pagigugma gihatag na nato, tanan-tanan gihatag na. Mao bitaw nang uban on na sa kinaulihan magmahay-mahay na sila. Kay tungod wala nila makita sa imuha ang pagpahalaga nimo sa iya. Maong mao gyud yung maistorya sa imuha no. Piliya to mga butang na magmalipay ka. Ug ayaw to mga butang na puro kasakit lang.